Usa ka fruit stand ang gidayo sa mga tao nga gustong magpabugnaw. Taliwasan na sinati nga init nga panahon tungod sa on-the-spot pampawagtang sa kainit sa nagkalain-lain nila mga dalit. Kung unsa og asa kini, sayro nato sa report ni Alan Domingo. Kini ang sosyal nga assorted sliced fruits nga gibutang sa covered plastic cup nga gipasosyal sa payong-payong nga gibutang sa ibabaw niini. Gitawag kinilang pika-pika. Adunay pinya, watermelon, mangga, ubas ug uban pa alang sa mahilig sa prutas instant ka una kay hiniwa na madaan. Samtang kung gustong mo dimdim sa kabugnaw ang fruit salad nga gibutang sa container ang tubag nini. Parihura sa hiniwa nga assorted fruits ang gibutang sa bugnaw kaayo nga juice ug igo gyud makatagbaw sa kauhaw. Gilevel up gyud nila ang ilahang pampabugnaw pinaagi sa ilang fruit shake nga assorted nga prutas usab. Adunay pinya, dragon fruits, mangga ug uban pang sagol. Kining tanan mapalit lang sa fruit stand daplin sa kalsada sa barangay Tisa. Assorted fruits ni siya and depende sa size ang iyahang presyo. So kanang ilahang fruit salad, ma'am, tag 20 ug tag 50. So ato ang tilawan na. Okay. Dami ha? Perfect siya karon nga ting-init na mga kapuso. Makadani usab ang dapit kay napuno sa nakadayang prutas nga gipamaligya sa rasonable usab nga presyo. Kadtong hinugna, mao ilang gihimong pampabugnaw, inay maosik gihimo na lang nila kining putahe sa prutas diin gipaniguro nila nga dili padaot ang ilang gihimong shake ug fruit salad busa luwas kining kanon. Kusog karon kay ting-init man. Mao jud sir. Pila na mo kabuan nag-business dire? Buwan kape na. Nakauyon na usab ang mga pamapalit kay instant nilang matilawan ang ilang kinaham nga mga prutas. Bago pa lang ang prutasan sa dapit apan inanay na kining nagkadani sa mga tao nga gustong matambalan ang kahuhaw tungod sa nasinating kainit karon sa panahon. Kauban si Clifford Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.